Ang dagsin-dagsin ng abunaw. Dagdagsin natin guys sa ati ko ah. Ini. So yun, what's up mga kaparing lods, no? Nagbabagkat ako ngayon ng ng abono. Yun, no? Binalasyo ko hanggang yapang ko dyan, pinting ka na dyan, pungto dyan, di bantay. Oh, hirap guys. Ang dagsin-dagsin ng abono. Dagdagsin natin guys sa ati ko ah. Ini guys. Hanggang doon, andun na si tatay oh, kung nakikita nyo. Yung yung andon. Aray ko. Ko guys. So yun nga mga kaparing lods, no. Malapit na kami dito sa siya gaya. May mesa lang gaya. Oh. Ada dyan tatay. Kababunon. So yun mga kapare. Oh. Malapit na ako guys. Oh, doon sa mga dyan sa dati kayo na. Doon sa nagatayo ko guys. Nagbagkatak ti abunaw. Wala kaming pakialam! Puri kastilang. Ari. Yung tenged ko. Mukhang nagtirit. Oh yan o mga lodi cakes. Sakit aja. Sana nagkudyurat na. O tinggal na dyan. Di bagbagtatay ang karayan guys. Terus tinggal na tao di bantay. Ay na. Malapit na ako sa repeat mga lodi cakes. Nagsingat ti camera guys. Pasensya kayo. O tan. Si dagan ti repeatan. Manipod jay hindi nagidisagan may ate abunaw. Tinggal na jay toy. Lasyo ko pa iti karayan. Dua kami ni tatay ko guys. O ni. Parang irbi nyo pagod na. Idisok latat to yung asidagan. Tawanin. Hindi na kaya tikitangid ko. Mga pare. Awit ko timban guys. Ay nini. Bagsak. Nandito na tayo guys. Malapit na. Bisokol. Mga 30 kilos siguro ata mga pare. Boy! Grabe guys. Nakakapagod. Tinggal na jay. Tinggal na toy. Tinadya ano yan? Tadya bagbaga nga repeat na yung mga lodi cakes. Ata. Atoy. Amuya dyan makikita yung ata. Idanong ko kumadyang ngamit ko nanda ni tatay kon. Ata. Manipod dyan. Tinggal na dyan. Tal-talom eh. Nagabuno kami tibigbigat dyan mga paring lods. Thank you Lord. Nakadanon lang. So yon, what's up mga kaparing lods, no? Agi kabilak ti abunon. Agi kabilak ti abunon guys. So yan, agabuno tayon mga paring lods. Ito paras-paras yung mga kasan eh. Sana eh salang. Ang galing! Nawala sa gamitan. Titay mo ta basta tinggal na malpas. Tinggal na dyan. Hindi ko kinay. Hindi bagbagang ang bulala. Ang kayo. Waras-warasan tayo lang kasan eh.
Kung gawin tagigam ko guys. Pasensya kayo na. Okay. Oh. Ay. Basta lang, gabo na. Waras-waras mo lang na siya eh. Nagpudot pa yun talaga niya. May sayusing pa ni Apo Init. Tanya oras pa lang alas ni. Nagdaya na ka na di. Kuan. Abuno. May tano tumaya ga. Tanay. So, perwakan niya kasi. Hindi as-asibig ko. Nasapak pa lang magkidi nga kwa mga lodi cakes nga agsuro nga gabunaw. Tanay. Sa city pakul ko ni tatay ko, guys. Buto ikasas kita lang ata, tanong pa. Tingnan na mawarasan mami. Tanood dan to ti kanto ngait. So yun mga kaparing lods, no, mag-abon na si tatay dun sa taas guys. Dun sa taas ng bulala yun oh. Ni. Sajay. Yung bulala doon. So yun mga Lodi Cakes, no, maraming salamat sa panonood mga Lodi Cakes. Don't forget to like and share and comments to my subscribe mga Lodi Cakes. And follow nyo na din yung aking FB page yan oh, mga Lodi Cakes, no. So yun mga Lodi Cakes, maraming salamat sa panonood guys. Thank you, God bless, and see you in the next vlog ulit.